Apektado gihapon sa kasamtangan ang 18 ka pamilya nga nahimong biktima sa sunog ni nakalabayng adlaw alas 2 sa hapon sa Purok San Juan, Barangay Kalumpang, Jansan. Sumala pa nagsugod ang kalayo human nag-spark ang linya sa kuryente nga niabot sa mga balay-balay. Tungod dikit o gama kasagaran sa light materials sa mga panimalay, hinungdan dali nga nikatag ang kalayo. Aminado sa Bureau of Fire Protection Jansan nga nagdisod sila nga maadtuan dayon ang lugar gumikan pasulod o gapiki ang dalan. Hinuon nagtinabangay ang mga residente sa pagpalong sa kalayo hangtod madeklara kining fire out. Aron mabuhi sa pagkakaroon nagtinabangay na lang usab ang mga residente sa ilang matulugan ug makaon. Kagahapon abtan sa XFM Jansan nga namalik ang mga nasunugan sa ilang panimalay aron masulayan kung duna pa ba sila'y makuha nga mga gamit. Samtang buot maghatag og hinabang ang XFM 95.9 General Santos City sa mga nasunugan og bugas, canned goods ug sanina. Sa datos, walay casualty sa insidente. Apan padayon na monitoring sa barangay aron mahatag ang ilang panginahanglan. Mga katropa, sa unsa ba mga pagsulay, dapat lig-on gihapon ang imong panglawas aron makalikay sa mga sakit. Tumar na sa Santone Plus Gold. Alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olegario, XFM News.